Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Unidos, Plaridel, Calamba, Baliangaw, sa Pangdalaga, Rizal, Lupisayna, ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Sa makausapa kini ang inyong igsuon ug higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Akong gipaabot ang espesyal nga pagpanimbaya sa akong lolo nga si Isabelo Lauri Sr. sa Lawis, New Look, Plaridel nga naminaw karon. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Mga Buhat Kapitulo 11, versikulo 1 hangtod sa 18. Ang giingon dire, nakabalita ang mga apostoles ug ang mga kaigsuunan sa tibuok Judea nga ang mga dili Hudiyo nakadawat usab sa pulong sa Dios. Sa pag-adto ni Pedro sa Jerusalem, sila nga nangusog sa paghimo sa seremonya sa pagtuli misaway kaniya. Nganong miadto ka man sa mga tawo nga wala matuli ug nakigsalo kanila. Busa gisaysay ni Pedro ngadto kanila ang tanan nga nahitabo sukad gayod sa sinugdan. Siya miingon, sa didto ako sa syudad sa Jopa, nagampo ako ug nakakita ako og panan-awon. Nakita ko sa maong panan-awon ang sama sa usa ka dakong panapton nga hiniktan ang upat ka iskina ug gitunton gikan sa langit ug mihunong sa akong tungod. Akong gisusi pag-ayo ang sulod niini ug nakita ko ang mga mananap nga upat ug tiil, mga hayop, mananap nga mukamang ug ihalas nga mga langgam. Unya nakadungog akong tingog nga nag-ingon, Pedro, tindog, pag-ihaw ug kaon. Apan mitubag ako, dili ko Ginoo, kay sukad masukad wala ako makakaon og bisan unsa nga mahugaw. Ang tingog misulti na usab gikan sa langit, ayaw isipa nga mahugaw ang gihinluan na sa Dios. Makatulo kini mahitabo ug unya ang panapton lakip ang tanang sulod niini gibalik ngadto sa langit. Ug niadto gayong higayuna, tulo ka tawo gikan sa Siseria ang gisugo sa pagkuha kanako miabot sa balay nga akong giabutan. Ang espiritu misulti kanako sa pagkuyog kanila sa walay pagpanuko. Kining unom ka igsuon nga taga Jopa, mikuyog usab kanako ngadto sa Siseria ug kaming tanan midayon sa balay ni Cornelio. Unya iya kaming gisuginlan mahitungod sa anghel nga nakita niya nga nagtindog sulod sa iyang balay ug miingon kaniya, pagsugo og mga tawo ngadto sa Jopa ug ipakuha si Simon nga ginganlag Pedro. May mensahe siya nga makaluwas kanimo ug sa imong panimalay. Ug sa pagsugod nakog sulti, mikunsad kanila ang Espiritu Santo sama nga gikunsaran kita sa sinugdanan. Unya, nahinumdum ako sa giingon sa Ginoo, si Juan nagbautismo pinaagi sa tubig,
apan bautismohan kamo pinaagi sa Espiritu Santo. Kun ang Dios naghatag sa mga dili Hudiyo sa samang gasa nga iyang gihatag kanato sa dihang mituo kita kang Ginoong Hesukristo, kinsa man ako nga mupugong sa Dios. Sa ilang pagkadungog niini, mihunong sila sa pagsaway o gidayig nila ang Dios sa pag-ingon. Ang Dios naghatag usab di ay ngadto sa mga dili Hudiyo ug higayon sa paghinulsol aron sila maluwas. Ang mga panghitabo sa Buhat Kapitulo 11 mga kahigalaan, nahitabo kini niadtong mibalik na si Pedro sa Jerusalem, human niya gisangyaw ang ebanghelyo didto sa Caesarea sa panimalay ni Cornelio. Unsa may nahitabo sa pagbalik niya sa Jerusalem? Nalipay ba ang mga Hudiyo didto tungod sa nahitabo nga pagkakabig ni Cornelio ug sa iyang panimalay ngadto kang Kristo? Baliktad hinuon ang nahitabo. Gitagbo hinuon siya og bagyo sa mga pagsaway. Tungod kay nakigsandurot man siya sa mga dili Hudiyo, partikularmente kang Cornelio ug sa iyang panimalay. So masabta nato nganong detalyado nga gisaysay ni Pedro kanila ang mga panghitabo sa Kapitulo 10 tungod kay sensitibo man kadto nga sitwasyon. Remember, ginadili baya sa mga Hudiyo ang pagpakigsandurot sa mga dili Hudiyo. Mao nga nagkugi gayud si Lucas sa pag-record sa tanang nahitabo sa Kapitulo 10, diin makita nato ang inisyatibo sa Ginoo sa pagkabuot sa mga hintil, sama sa pagpakita sa anghel kang Cornelio, ang pananawo ni Apostol Pedro mahitungod sa mga ihalas nga mga mananap nga gideklarar na kuno sa Ginoo nga limpyo, ang pagmando sa balaang espiritu kang Pedro nga mukuyog sa mga tawo ni Cornelio, ug ang pagkunsad sa balaang espiritu samtang nagwali pa si Pedro mahitungod kang Jesus. Ug dugang pa, masabtan pud nato kung anong careful kaayo si Lucas nga midetalye mahitungod sa mga kauban ni Pedro nga mga Hudiyo nga nakasaksi sa mga panghitabo didto sa panimalay ni Cornelio. Niadtong mikunsad usab kanila ang balaang espiritu. Gi-mention ni Lucas kining tanang mga detalye, mga kahigalaan tungod kay aduna pagayoy mga magtutuo sa Jerusalem nga wala pa makasabot sa kinatibuk ang plano sa Dios sa pagtubos. Daghan pa kanila ang nagtuo nga walay labot ang mga dili Hudiyo sa kaluwasan ug wala sila'y labot sa bautismo sa tubig. Gawas na lang siguro kung magpasakop sila sa mga regulasyon sa balaod ni Moises, seremonyas ug moral. Adunay duha ka bahin ang atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon. Una, ang posible nga peligro sa kakulang sa kahibalo. Ikaduha, ang pagkamahinungdanon gayod sa insaktong doktrina sa sulod sa iglesia. Magampo una kita. Labing gamhanan nga Dios, nagpasalamat kami kanimo sa makausapa tungod sa higayon nga imong gihatag kanamo sa pagtuon sa imong pulong. Among gipangayo ang pagdihog sa balaang espiritu. Among gipangayo, Ginoo, nga ang tanang makapaminaw karon tandugon nimo ang ilang kasing-kasing ug moresponder sila sa tawag sa ebanghelyo, mao ang paghinulsol ug pagtuo sa among Ginoong Hesukristo. In Jesus' name we pray. Amen. Mudangat na kita sa unang punto. Ang posible nga peligro sa kakulang sa kahibalo. Atong basahon ang bersikulo 1 hangtod sa 3. Ang giingon diri, nakabalita ang mga apostoles ug ang mga kaigsuonan sa tibuok Judea nga ang mga dili Hudiyo nakadawat usab sa pulong sa Dios. Sa pag-adto ni Pedro sa Jerusalem, sila nga nangusog sa paghimo sa seremonyas sa pagtuli, misaway kaniya. Nganong miadto ka man sa mga tawo nga wala matuli ug nakigsalo kanila. Unsa may atong nakita diri mga kahigalaan? Nakita nato diri nga nakuratan kaayo ug nadismaya ang usa ka hugpong sa mga magtutuo didto sa Jerusalem
tungod kay pamati nila, mura og mitraidor si Pedro kanila, tungod kay nakigsandurot man siya sa mga dili Hudiyo, nga mga dili tuli. Atong hinumduman mga kahigalaan nga ginadili alang sa mga Hudiyo ang pagpakigingon-ingon sa mga hintil. So alang kanila, nakasala og dako si Pedro, mao nga ang ilang reaksyon sagol kaulaw, pagkadismaya, ug katingala nganong nabuhat kadto ni Pedro, nga kung buot hunahunaon, inila nga usa sa mga leaders. Ang ilang gibati ni adtong panghitabua, mga kahigalaan, susama sa pagbati nga mabatunan sa usa ka church nga ang pastor nahulog sa sexual nga immoralidad. So imagine the feeling nga mabati sa mga miyembro kung ang ilang pastor nasakpan nga adunay kabit. Very similar feeling ang usa ka hugpong sa mga believers didto sa Jerusalem sa gibuhat ni Pedro. Apan wala lang sila masayod nga si Pedro mismo una nang nag-struggle ni adtong gisugo siya sa Ginoo nga muihaw ug mukaon ni adtong mga mahugaw nga mga mananap nga iyang nakita sa iyang pananawon. Sa walay pagduda, kadtong mga nanaway kang Pedro, tinuod gayod nga mga magtutuo kang Kristo. Apan ang ilang konsensya nagpabiling ginapos sa ilang gituuhan sa una, sa wala pa sila nahimong magtutuo ni Kristo. Nga ang mga Hudiyo lamang ang eksklusibo nga mga katawhan sa Dios, ug nga kinahanglang dili sila mabulingan pinaagi sa pagpakigsandurot sa mga hintil. Kini nga sipyat nga panghunahuna mga kahigalaan, resulta kini sa pagkakulang nila sa kahibalo mahitungod sa kinatibuk ang plano sa Dios sa pagtubos sa mga katawhan pinaagi sa iyang grasya, nga naglangkob di ay sa mga Hudiyo ug mga hintil, dili lamang sa mga Hudiyo. Ang ilang karaan nga relihiyon nga Hudaismo mao ang naggapos sa ilang mga konsensya sulod sa taas nga panahon ug katuigan. Ug pas-an paghihapon nila ang maong panghunahuna bisag mga magtutuo na sila ni Kristo. So makita nato niini mga kahigalaan nga ang usa ka tawo posible di ay nga tinuod na gayud siya nga magtutuo ni Kristo. Tinuod na gayud siya nga Kristohanon. Apan aduna paghihapoy gilukdo-lukdo nga mga bagahe sa kinabuhi niya sa una sa wala pa siya makabig nganha kang Kristo. Mga bagahe sama sa mga tradisyon, mga tinuuhan nga walay patukuranan sa Biblia, walay basihan sa Biblia. Kung dili ma-check kining mga tinuuhana, posible pagani hinuon nga makapugong kini sa ilang espiritual nga paglambo. Kung dili maundang ning mga tinuuhana, makapahimo kining hinawayon sa mga nagbato niini. Susama sa gibuhat sa mga magtutuo didto sa Jerusalem ngadto kang Pedro. For example, nagid ko'y mga nahibalag nga mga magtutuo sa una, tinuod nga mga Kristohanon, walay duda, nga niadtong namatay ang ilang iyaan, pagkahuman og lubong, walay bisag usa kanila nga gustong mag-bring house sa mga pan, biskwit, buhay bawang, asukal, gatas, mayonnaise, pineapple juice nga sobra niadtong paghaya og paglubong. Kay kuno, basin og musunod sila og kamatay, kay mukuyog kuno sa mga biskwit og pan og mayonnaise ang tunglo sa kamatayon. Mga kahigalaan, wala jud nay patukuranan sa Biblia kana nga mga tinuuhan. Tungod kay walay gahom ang pan ug biskwit ug buhay bawang ug uban pa aron putlon ang atong kinabuhi. Ang Dios lamang ang adunay gahom ug katungod nga bawion ang kinabuhi nga iyang gipahulam kanato. Pero kadtong akong mga kaila, wala jud ko'y duda nga mga Kristohanon gitong tinuod. Apan lukdo-lukdo gihapon nila ang ilang mga tinuuhan niadtong wala pa sila makabig kang Kristo. So niadtong tungura, hunahuna nako, kasayang bapod aning mga biskwita ug mga mayonnaise ug mga gatas ug mga asukal. Kami mo'y nagputos. So kami mo'y napanalanginan. Siguro samtang nagputos mi adtong mga biskwit ug mga pan, nangahadlok siguro sila alang kanamo.
Pero mga kahigalaan, 7 na baya pod ka tuig ang milabay, ug buhi pabaya mi hangtod karon. So dili tinuod kadto nga tinuuhan. Wala man mi mamatay. Wala pod mi kalga sa namatay. Ang akong mga estudyante nga akong gihatagan adtong mga buhi bawang, kay naman mi programa sa school pagkahuman sa lubong, dako pa man pod silang buhi hangtod karon. So dili tinuod. Now kadtong mga nangadismaya kang Pedro, kung nasabtan lang unta nila ang gilangkuban sa grasya sa kaluwasan nga gitanyag sa Dios, nga tibuok kalibutan di ay ug dili lang ang mga Hudiyo, wala na unta sila nabugati sa ilang dughan tungod sa gibuhat ni Pedro. Kung nasabtan pa lang unta nila nga sa atong Ginoong Hesukristo wala nay Hudiyo, wala nay Hintil, tanan patas na. Wala unta masakiti ang ilang dughan. Paminawan ninyo ang misteryo o tinagong butang nga gipasabot ni Pablo sa Efeso Kapitulo 3, versikulo 4 hangtod sa 6. Ang giingon dire, sa akong paghisgot mahitungod sa misteryo, kung inyo kining basahon, masabtan ninyo ang akong panabot mahitungod sa misteryo ni Kristo, nga sa ubang mga kapanahunan wala mapadayag sa mga anak sa tawo sa mga gipadayag na kini karon ngadto sa iyang mga balaang mga apostoles ug propeta pinaagi sa espiritu. Ang misteryo mao kini nga ang mga hintil kauban nga mga manununod ug kauban nga mga kabahin sa usa ka lawas ug kauban nga mga nakaambit sa saad diha kang Kristo pinaagi sa ebanghelyo. So klaro kaayo mga kahigalaan nga sa bag-ong kasabutan equal na ang mga Hudiyo ug mga hintil. Wala kini masabti sa mga Hudiyo nga nanaway ni Pedro didto sa Jerusalem. Mao nga nahimo silang kritikal, nahimo silang hinawayon. Delikado di ay kun kulang ta sa kahibalo tungod kay mahimong hinawayon ang atong kinaiya. Bisag tinuod nga mga Kristohano na kadtong mga tawhana, apan tungod kay kulang sila sa kahibalo, na affected ang ilang attitude. Mudangat na kita sa ikaduhang punto, ang pagkamahinungdanon gayod sa insaktong doktrina sa sulod sa iglesia. Atong basahon ang bersikulo 4 sa atong teksto. Ang giingon diri, apan gisaysay ni Pedro ngadto kanila ang tanan nga nahitabo sukad gayod sa sinugdan. Samtang init kaayo ang buot sa mga Hudiyo, ngadto kang Pedro, gipakgang ni Pedro ang ilang dili maayong pagbati, pinaagi sa pagpasabot kanila sa pagpanglihok sa Ginoo. Remember, si Pedro mismo, bag-uhay pa lang nga nakahiling kawaspod sa parihong sipyat nga tinuuhan. Mao nga sympathetic ra pud siya sa gibati sa mga kaigsuunan didto sa Jerusalem. So gisaysay na usab ni Pedro kanila ang tanang nahitabo sa Buhat Kapitulo 10. Atong basahon ang bersikulo 15. Ang giingon diri, ug sa pagsugod nakog sulti mikunsad kanila ang Espiritu Santo sa mga gikunsaran kita sa sinugdanan. So gi-emphasize gayud ni Pedro ang pagkunsad sa balaang espiritu ngadto sa mga hintil, sama sa nahitabong pagkunsad sa balaang espiritu ngadto sa mga Hudiyo, sumala sa nakarecord sa mga Buhat Kapitulo 2. Gituyo to ni Pedro, aron masabtan gayud nila nga wala nay kalainan ang mga Hudiyo ug ang mga hintil karon, tungod kay walay pinalabi ang atong Dios. So, klaro kaayo ang ebidensya nga apil di ay ang mga hintil sa grasya sa kaluwasan, tungod kay napamatud-an man kini sa pagkunsad sa balaang espiritu pod ngadto kanila. Mao nga sa bersikulo 17, ang giingon ni Pedro dire, kung ang Dios naghatag sa mga dili Hudiyo sa samang gasa nga iyang gihatag kanato sa dihang mituo kita kang Ginoong Hesukristo, kinsa man ako nga mupugong sa Dios. Unsa may gibuhat ni Pedro diri mga kahigalaan, iyang gilampas ang mga sagbot sa sipyat nga tinuuhan sa mga Hudiyo,
pinaagi sa insakto nga pagpasabot sa pulong ni Kristo ug insakto nga pagpasabot sa insakto nga doktrina sa Biblia. Ug nindot kayo ang resulta sa bersikulo 18. Paminawan ninyo. Sa ilang pagkadungog niini, mihunong sila sa pagsaway ug gidayig nila ang Dios sa pag-ingon. Ang Dios naghatag usab di ay ngadto sa mga dili Hudiyo ug higayon sa paghinulsol aron sila maluwas. Wala nagpagahi sa ilang kasing-kasing ang mga Hudiyo. Human nila madungog ang insaktong doktrina, sumala sa pagpasabot ni Pedro, ila dayong gisalikway ang ilang hiwi nga pagtulunan. Ug ilang gidawat ang bag-ong pagtulunan nga nakagamot sa kamatuoran. Ug dayon, ilang gidayig ang Dios tungod kay ang grasya sa Dios sa kaluwasan dili di ay limitado lamang sa mga Hudiyo. So kung buot hunaw-naon, gihinulsulan sa mga Hudiyo ang ilang dili maayo nga gibati ug napulihan kini og pag-angkon sa ilang sipyat ug pagpaubos sa ilang kasing-kasing. Naghinulsol sila ug human nila masabti ang kamatuoran, nakaangkon sila og kagawasan gikan sa dili maayo nilang gibati ngadto kang Pedro. Ang giingon ni Jesus sa Juan kapitulo 8 bersikulo 33. Ug masayran ninyo ang kamatuoran, ug ang kamatuoran maghatag kaninyo og kagawasan, and you shall know the truth, and the truth shall set you free. In other words, kung walay kamatuoran, walay kagawasan. Ang kamatuoran ang naghatag og kagawasan. Mao nga kinahanglang hatagan nato og higayon mga kahigalaan ang pagtuon sa kamatuoran sama sa gibuhat nato dinhi sa kahanginan. Mudangat na kita sa mga aplikasyon. Alang sa mga magtotoo, ayaw mo pagpanuko og pangutana sa mga pastor kun doon na mo'y gikalibgan sa Biblia. Mao ni ang tahas nga gihatag sa Ginoo kanamo aron ipasabot sa mga katawhan ang kamatuoran. Kung magtudlo kami og bakak, panilngan og silutan kami sa Ginoo. Mao nga careful gayud kaayo mi sa among gipangwali sa pulpito ug bisan dinhi sa kahanginan tungod kay manubag kami sa Ginoo sa tanang sipyat nga pagtulunan nga mugawas sa among baba. Unsa man ang basihan sa kamatuoran? Wala nay lain kundili ang Biblia lamang. The Bible alone is the basis of our faith and practice. Alang sa mga higala nato nga wala pa kang Kristo, common ra ba kaayo nga gituuhan sa mga tawo nga ang kaluwasan pinaagi kuno sa maayong binuhatan. Apan sukwahi kaayo kini sa giingon sa Biblia nga ang kaluwasan dili pinaagi sa buhat aron walay makapasigarbo. Tungod lamang kini sa grasya sa Ginoo nga madawat sa bisag kinsa nga maghinulsol sa kasalanan ug musalig kang Kristo alang sa kaluwasan. Mao kini ang gipasabot sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 8 hangtod sa 9. For by grace you have been saved through faith, and this is not of yourselves, it is the gift of God, not by works, so that no one can boast. Aron walay makaingon nga dili man pud ko tantong dautan, buutan man pud ko. Wala man ko'y kauban nga mga katawhan nga akong giabusuhan. Mao nga ang Lord na ang bahala kanako kung luwason ba ko niya or dili. Mao kini ang common nga gituuhan sa mga katawhan. Nagtuo gyud sila nga ang kaluwasan pinaagi sa maayong buhat. Pero kung masabtan nila or ikaw igsuon or higala, kung masabtan nimo nga ang kaluwasan dili pinaagi sa maayong buhat, kundili pinaagi lamang sa grasya sa Dios, tungod kay makasasala ikaw ug wala kay gahom sa pagluwas sa imong kaugalingon. Kung imong masabtan ang imong problema nga atubangan sa Ginoo aduna kay daotang record ug aduna kay dautan nga kasing-kasing atubangan sa Ginoo, magdali-dali gayud ikaw ug dagan padulong kang Kristo. Musangpit ka sa ngalan ni Kristo, tungod kay si Kristo lamang ang bugtong Dios ug manluluwas. Magpakiluoy ka kaniya ug dili kaniya balibaran, tungod kay mao man kini ang iyang saad
sa Juan Kapitulo 6, versikulo 37, nga ang tanang mudangup kaniya, dili gayod niya balibaran. Busa higala, dangup kang Kristo karon, pag hinulsol sa imong mga sala, ug salig kaniya ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Luwason kaniya, dili kaniya balibaran. Buhata kini karon, kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Amen. Hangtod din hilang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa, tungod kay wala na kitay oras pa. Sa makausapa, giimbitar ko kamo sa pagtambong sa atong panimbahon ugmang adlaw, adlawng Domingo, adlaw nga igpapahulay alas 2 sa hapon sa panimalay ni Winstro hangad sa Unidos. Daghang salamat. Noon ay bulag ako sa daan ng kaligtasan. Tulad ng marami, nakatuon ako sa sarili. Mabait naman at matulungin at walang kapwang inabuso. Kung kaya't ang tiwala ko, malamang ligtas ako. Ngunit ang isipan ko'y binuksan ng Panginoon. Bigat ng kasalanan ko'y pinakita niya sa akin. Dagdag pa ang aking puso, likas na sa Diyos ay umaayaw. Kung kaya't ako'y nabahala sa aking kaluluwa. Ano nga bang batayan ng katubusan at kaligtasan ng isang katulad kong makasalanan? Ngayon ay batid ko na ako'y walang magagawa upang ituwid ang aking kaluluwa. Sa harapan ng Diyos, ako'y tumawag kay Jesus at nagtiwala ng lubos sa Kanyang kapatawaran at awang puspos. Siya lang ang manunubos pagkat siya'y namatay sa krus. Dahil sa aking kasalanan, ang sumpa sa Kanya'y binuhos. Ngayon ay tiyak ko na ang aking kaligtasan, aking nararanasan, tunay na kapayapaan. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Hinumdumi nga kaniadto, kamong mga dili Hudiyo makasasala, nga matud pa sa mga Hudiyo dili tinuli, kay sila gud nga mga Hudiyo nag-ingon man nga sila tinuli, nga sa ato pa gituli sa tao. Kaniadto nahimulag kamo kang Kristo, kay mga langyaw man kamo, ug dili sakop sa katawhan nga pinili sa Dios. Wala kamoy bahin sa mga kasabutan nga pinasikad sa mga saad sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Nagkinabuhi kamo niining kalibutana nga walay paglaom ug walay Dios. Apan karon nahiusa na kamo kang Kristo Jesus. Kamo nga kaniadto layo sa Dios, karon nahiduol na pinaagi sa dugo ni Kristo. Kay si Kristo gayod mao ang atong pakigdait. Gihimo niya ang mga Hudiyo ug ang mga dili Hudiyo nga usan na lamang kakatawhan. Pinaagi sa iyang kamatayon, giguba niya ang paril sa panagbingkil nga nag-ulang kanila. Gihimo niyang walay bili ang balaod sa mga Hudiyo, lakip ang mga kasuguan ug mga kalagdaan niini
aron gikan sa duha ka kaliwatan mahimo ang usa ka bag-ong katawhan ug sa ingon makab-ot ang pakigdait. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.